Amahan, makakagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panlakaw kamo, og sauluga ang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ikaw maganda kita, kaya na ang nasira. Sa kahayagian, alamdagan kita sa tanan ng pag-alala. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa Candelaria, sa Tagoloan pinalaga, umareya sa Candelaria, kahayag mo ang among lamdag, among kadatig sa kanunay, sa Tagoloan pinalaga, umareya sa Candelaria.
sa mga katalaman. Aga-aga kami nagto sa manduluwas, si Kristo na anak mo, mukhang aming kagawasan. Kung paminawag ini among mga pagako, nagika kayo sa kasing-kasing namo. Mga pagtuong malibasang kong pagpapalilubong, buwasa kami sa dayong pasunod. Kaya naanak siya sa kahayarihan na lasagan kita sa tanan ng pag-alaga. There you have it, ladies and gentlemen. Please give a big round of applause for contingent number 1, Barangay Poblacion. Ladies and gentlemen, our contingent number 2, Barangay Subbong Kugon. Amen, amen,
Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. We celebrate our faith. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maria ay nasa Pilipinas. Panalipti kami sa mga kakalaman. Agad kami ano sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, o ganamong agawasan. O paminawa kini among mga pagkampo. Ganikan kayo sa kasing-kasing namo. Mga pagtuang malimbang subok at maliloko. Luwasa kami sa kayong kasubok. Pilipinas. Panalipin kami sa mga kakalaman. Agad kami nato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, huwag ang among katawasan. There you have it, ladies and gentlemen, our contingent number 2 from Barangay Sugbong Kugon. Ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himayas samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maria, higapo mo kami sa oras na ikamatay, palabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. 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 Ave, Ave, Ave Ma
Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isagyaw o bulang adlaw. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isagyaw o bulang adlaw. Umayaray na sa Pilipinas. Panalipdi kami sa mga katalagman. Aga kami nga to sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugag among kagawasan. Upaminawa kini among mga pag-apo. Gagayot sa kasing-kasing namo. Mga pagmuaw panibaso kung pagkangaliyo ko. Luwasa kami sa dayong kasubong. Manlakaw kita uban sa gugma ni Hesu Kristo ug Birhen Maria Nuestra Señora de la Candelaria sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay bisan minsan nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Once again, ladies and gentlemen, that was our contingent number 3 from Barangay Rosario. From Barangay Baluarte. Nuestra Señora de la Candelaria,
Daigon ka! Daigon ka! Baluarte kami! Nuestra Señora de la Candelaria, bulahan ka! Amen, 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 hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Maria ay nasa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalakan. Abrakad kami gato sa manluluhan, si Kristo nga anak mo, mukhang among kagawasan. Kung kami rawa, kining among mga kakampo, nagitan ngayon sa kasing-kasing nako. Nagapatuhaw, kalipas ang pagkakaliupo, luwas na kami sa tayong
Now that was our contingent number 4, Barangay Baluarte! From Barangay Casilot! Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Ikaw ang berhen nga Dios nun og kalipay nga matuod, o berhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang hiwag sa dalan ko. Lamdag ka, sa langit na misida karon, dili sa makahayag sa kana tumiganag sa naong. Kagabi ang ibanwagan kita sa Misea, Kalero sinsiban ang tanong sa kaumahan. Lulot ang mukha na bukay atong alaran, ug tamo sa musikero ning kaing simbahan. Cantago, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, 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 Cantago, Candelaria sa Tagoloan. Mag-ampo kita,
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Awit ang Ave Maria at talangin ng bawat pamilya, kapayapa at pagkakaisa. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa Pilipinas, manalipin kami sa mga katalaga. Aga kami nga to sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, hunggang among kagawasan. Kung kami nawat, hindi among mga pagkakas. Kayo sa kasing-kasing namo, magkakakuha malipaso kung pagpapaliyo ko. Luwasa kami sa dayong kasubo. Siya sa munda'y tumubos, langit at lupa siya'y paburihan. Araw at tala siya'y parangalan, ating pagdiwang pag-ibig ang Diyos sa tanan. Hallelujah! Contingent number 6 from Barangay Natumulan. Natumulan. Sugdan ta ang santos nga misa sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Namdag ka, Candelaria, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Namdag ka. Tapos na ang misa, dadon ta ang kalinaw o gugma ni Kristo. Magbuhat ang sista, kitang tanan-tanan ko.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang mahal narito kami, awit-awit ang Ave Maria, Ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapa ang pagkakaisa. ang rosaryo mo, hawag namin at awit-awit ang Ave Maria. Kuskus ka lang iwat banal, hindi ng aming payak at banal. Iatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Inapo mo kami Sa mga panulan, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaray na sa Pilipinas, manangiti kami sa mga katalakma. Baka kami ato sa manlulupang, si Kristo anak mo, ang mga mong kagawasan. Panginawa, tinig ang mga pag-ampo. Nakita kayo sa kasing-kasing nato. Mga pagtuaw, panlimbasog o pagpapaliupo. Tuwasa kami sa dahil kasubo. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang imong mga pulong maoy suga, nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agian.
Maria. Maghiusa! Sa Pilipinas, manaliti kami sa mga katalagan. Nagaga kami nga to sa manluluhos, si Kristo nga anak mo, ugang among kagawason. At namin nawa kini among mga pag-ako. Galitan ngayon sa kasing-kasing namo. Mga pagtuwaw, malimasubong magtangaliyo ko. Luwasa kami sa dayong kasubo. Cantago Festival! Kandilaya! Halina sa Tagoloan, talimang sa niyamang yakalat pa. Salamat kini sa kalambuang naani. Diri na tamagunyata sa ulugon ng kapistan. Managkalat kitang tanan, sayang ising kita.
Laagon ta Barangay Rosario, Santa Ana, Muhon, Santa Cruz, Poblacion, Baluarte ug Grasya, Sumbong Pugo na tumulan ug kasinglot dini natamagudyaga sa ulugon ng kapistahan. Managhalag kitang tanan, sayaw isip kita, Cantago, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, simbolo sa atong pag-ampo, Tagoloan, sayawon ta, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, simbolo sa atong pag-ampo, Tagoloan, sayawon ta, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, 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 There you have it, ladies and gentlemen, our contingent number 7 from Barangay Santa Ana. Official time is 7 minutes and 36 seconds. 7 minutes and 36 seconds. Ayan. Leaf National Award finalist. Flexing our achievement sa Cantago Festival. Congratulations once again, contingent number 7 from Barangay Santa Ana. So we are still streaming via... On behalf of Kapitan Maribel Jing Casinio, ako si Kagawa Dexter Alierce dinhi sa Barangay Gracia. Kami dinhi sa Barangay Gracia, bisan pa man sa kagamay sa panudlanan, naning kamot, uban sa mga pangsionaris, nagkahiusa kami tanan, among gitabangan ang tanan lihukunon aron nga matagaan man lang sa insaktong pagdagad hilabi namong mga dancers nga dili sila magutman o dili mo sila mauhaw sa ilang panahon sa pagpractice. Dapat gid nila atangan ang Barangay Gracia. Kay gani sa miaging amilabay nga Cantago Festival, wala kami nagmalampuson apan karong panahon na kami naning kamot nga amog yung kwaon ang Grand Champion karong sa 5th Cantago Festival. In behalf sa akong Barangay Council, kami mapasalamaton kanunay sa atong pinalanggang mayor Attorney Nadja Imano Ilipi sa kanunay nga suporta hilabi na sa among mga programa din sa barangay o sa tanan kalihukan hilabi na sa iyang pagpadayon sa pagpalambo sa lungsod sa Tagoloan. Sayawon ta, Candelaria sa Tagoloan. Laagon ta, Barangay Rosario, Santa Ana, Muhon, Santa Cruz, Poblacion, Baluarte ug Grasya, Subukugon na tumulan ug kasinglot diri natamagudyaga sa ulugon ng kapistahan. Managhalad kitang tanan, sayawon ug gising kita, Cantago, Candelaria sa Tagoloan, Cantago, simbolo sa atong pag-ampo, Tagoloan, sayawon ta, Candelaria sa Tagoloan. Once again, ladies and gentlemen, our contingent number 8. Let's give it up to Barangay Gracia.
kami nagatigong karon Kakahalang pasalamat kanimo Ave Maria, Ave Maria Sa kanunay pagaday kun ka Sa sayawon ta higala Ave Maria, Ave Maria kami ngalalan Alang sa imong umba o kalina O kayayan, Alleluia Virgin Maria, ikampo mo kami sa mga panulan, alabayan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Sa mga instrumento ang kalipay ay sanyaw ubulang adlaw. Maria sa Pilipinas Panalipti kami sa mga katalagman Aga kami nga to sa manluluwas Si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan Pagpanginawa kini among mga pag-ampo Lagi ka ngayon sa kasing-kasing namo Mga pagtuhaw panimbasog o pangalayo po Luwasa kami sa dayong kasubok All right, there you have it, ladies and gentlemen, our contingent number 8 from Barangay Gracia.
sa Tagoloan, buligan mo kami. Candelaria sa Tagoloan, danagan mo kami. Takbo mo kami sa mga panulay, panabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Amen. Yaray na
sa Pilipinas. Panalipti kami sa mga katalakan. Aga kami nga to sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, o mga mukagawasan. O paminawa kini ang mga pagako. Nagingan gayon sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panipasok o pagmamaliw ko. Luwasan kami sa dayo kasubo. Gikan sa Barangay Santa Cruz, Cantago Festival. There you have it, ladies and gentlemen. Let's give it up once again to our contingent number 9 from Barangay Santa Cruz. From Barangay Mohon. Igampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Iakit ang tanan sa pagdalig sa Ginoo, sa pag-awit sa himaya, sa pagsimba kaniya, upan sa atong patron,
Santa Maria Candelaria, magsaulog kang tanan, karon kagistaman. Sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Upaminawa tining among mga paghampo, sa kasing-kasing namo, mga pagkuha panimbang subong pagpamaliyo ko, iwasa kami sa dayong kasubok. Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. There you have it, ladies and gentlemen. That was our contingent number 10 from Barangay Mohon. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Upaminawa kini among mga paghampo, kagikan kayo sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw panimbang subong pagkamaliyo ko, iwasa kami sa dayong kasubok. Thank you very much. Now let's call on our Hara sa Sugpong Kugon. We have Hara Maxine Ebanez. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Upaminawa kini among mga paghampo, kagikan kayo sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw panimbang subong pagkamaliyo ko,
Pilipinas. Manalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Si Cristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O kami lawag, ininda mo mga babato. Let's welcome ang harang sa Barangay Rosario. Sarah J. Sinilla. Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Si Cristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O kami lawag, hindi nga mo mga baganto. Kayod sa kasing-kasing lamo. Mga katuaw, manipasugod pagkakaliyo ko. Luwasa kami sa tayong kasugo. Umaliyaray na sa Pilipinas. Ang harang sa Barangay Baluarte. Hara Alexis Jem Bacalangco. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Si Cristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O kami lawag, hindi among mga baganto. Nalikan gayud sa kasing-kasing lamo. Mga patuaw, manipasugod pagkakaliyo ko. Luwasa kami sa tayong kasugo. Umaliyaray na sa Pilipinas. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Si Cristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O kami lawag, hindi among mga baganto. Ang harang sa Barangay Castillo. Hara Britney Jean Torrejos. Mga patuaw, manipasugod pagkakaliyo ko. Luwasa kami sa tayong kasugo. Umaliyaray na sa Pilipinas. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Si Cristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O kami lawag, hindi among mga baganto. Nalikan gayud sa kasing-kasing lamo. Mga patuaw, manipasugod pagkakaliyo ko. Luwasa kami sa tayong kasugo. Umaliyaray na sa Hara sa Barangay Natimulan. Hara Hana Leia Neri. kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nga to sa maluluwa. Sige sumanak mo, o ang among kagawasan. Kung pamilawag, hindi ako mga baga.
Pilipinas. Panaliti kami sa mga katalaman. At kami ngayon sa Para sa Barangay Santa Ana. Para Sarah May Diamante. Kung kami nawag, inig among mga tagampo. Magitan kayo sa kasing-kasing laro. Mga pagtuang palibas mong pagkakaliyo ko. Luwas sa kami sa kayong kasubo. Umahiyaray na sa Pilipinas. Panaliti kami sa mga katalaman. At kami ngayon sa manuluan. Si Cristo nga anak mo, huwag ang among kagawasan. Kung kami nawag, inig among mga tagampo. Magitan kayo sa kasing-kasing Para sa Barangay Gracia. Para Charlotte Camolo. Tuang palibas mong pagkakaliyo ko. Luwas sa kami sa kayong kasubo. Umahiyaray na sa Pilipinas. Panaliti kami sa mga katalaman. At kami ngayon sa manuluan. Si Cristo nga anak mo, huwag ang among kagawasan. Kung kami nawag, inig among mga tagampo. Magitan kayo sa kasing-kasing laro. Mga pagtuang palibas mong pagkakaliyo ko. Luwas sa kami sa kayong kasubo. Umahiyaray na sa Pilipinas. Para sa Barangay Santa Cruz. Para Jennifer Pestanio. At kami nga to sa manuluan. Si Cristo nga anak mo, huwag ang among kagawasan. Kung kami nawag, inig among mga tagampo. Magitan kayo sa kasing-kasing laro. Mga pagtuang palibas mong pagkakaliyo ko. Luwas sa kami sa kayong kasubo. Umahiyaray na sa Pilipinas. Panaliti kami sa mga katalaman. At kami nga to sa manuluan. Si Cristo nga anak mo, huwag ang among kagawasan. Kung kami nawag, inig among mga tagampo. And para sa Barangay Buhon. Para Desiree Camolo. Mga pagtuang palibas mong pagkakaliyo ko. Luwas sa kami sa kayong kasubo. Umahiyaray na sa Pilipinas. Panaliti kami sa mga katalaman. Agad kami na to sa maluluan. Si Cristo anak mo, huwag ang among kagawasan. Kung kami nawag, inig among mga pagkakas.
Gayon sa kasing-kasing namo. Mga pagtuway pagpasok pagkaliyo po, iwasa kami sa gayong kasunod. Once again, let's call on the rest of our hara. Panalipin kami sa mga katalan. Once again, ladies and gentlemen, can we give a big round of applause to our 10 haras for the Haras of Cantago Grand Showdown. Sikit ko ka anak mo, huwag ang amok na kawasan. We would like to request all our haras to please come closer for the final look by our judges. Gayon sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw malibasog pagkakaliyo ko, iwasa kami sa gayong kasunod. Paligan ay nasa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Agad na kami nato sa manunungan. Sikit kong anak mo, huwag ang among kagawasan. Upang ginawa, kinig ako mga pag-ako. Nagitan gayon sa kasing-kasing namo. Mga patuaw malibasog pagkakaliyo ko, iwasa kami sa gayong kasunod. Mga iso na itong pagbaka ng atong napulok na mga guwapa na mga hara sa barangay. Kami sa mga katalaman. Agad kami nato sa manunungan. Sikit kong anak mo, huwag ang among kagawasan. Upang ginawa, kinig among mga pag-ako. Ako sang gitawagan ng atong mga Gayon sa kasing-kasing atong mga contingents sa pag-anda para sa atong finale number. Masubok pagkakaliyo ko, iwasa kami sa gayong kasunod. Once again, Sir Chris, we would like to call in all our contingent, all our 10 contingent for our grand finale. Beginning with our contingent number 1 from Barangay Poblacion. Barangay Sukong Pugo. Barangay Rosario. Barangay Baluarte. Barangay Casino. Barangay Natulan. Barangay Santa Ana. Barangay Russia. Barangay Santa Cruz. And Barangay Mohon. Iwasa kami sa gayong kasunod. Umaliyan ay nasa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Agad na kami nato sa
mga katalaman. Agaka kami nga to sa maluluwan, si Kristo nga anak mo, o ang among kagawasan. O paminawa, kining among mga pagampo, nagikan kayod sa kasing-kasing namo. Mga matuang palipasok ang pagkakaliyo ko, luwas sa kami sa tayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalaman. Agaka kami nga to sa maluluwan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa, kining among mga pagampo, nagikan kayo sa kasing-kasing namo. Mga katuang malibasog ang pagkakaliyo ko, luwas sa kami sa tayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalaman. Agaka kami gato sa maluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa, kining among mga pagampo, nagikan kayod sa kasing-kasing namo. Sama katuang palibasok ang pagkakaliyo ko, luwas sa kami sa tayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalaman. Agaka kami gato sa maluluwan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa, kining among mga pagampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga katuang palibasog ang pagkakaliyo ko, luwas sa kami sa tayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalaman. Agaka kami gato sa maluluwan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa, kining among mga pagampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga katuang palibasog ang pagkakaliyo ko, luwas sa kami sa tayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalaman. Agaka kami gato sa maluluwan, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa, kining among mga pagampo, nagikan gayon
sa kasing-kasing namo. Mga batuang panibasog o pagmamaliyo. Luwasa kami sa dayong kasuko. O Maria ay nasa Pilipinas. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugang among kagawasan. Upang minawa, binig among mga pag-apo. Nagikad gayon sa kasing-kasing namo. Mga bago ang malibasog o pagmamaliyo ko. Luwas sa kami sa dayong kasubo. O Maria ay nasa Once again, ladies and gentlemen, let's give it out to our 10 contestants for their grand finale! Kami sa mga katalaman. Aga-aga kami nato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugang among kagawasan. O paminawa, binig among mga pag-apo. Magitan gayon sa kasing-kasing namo. Taga-bato ang palibasog o pagmamaliyo mo. Luwas sa kami sa dayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami ngato sa maluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugang among kagawasan. O paminawa, kinig among mga bagako. Nagitan gayon sa kasing-kasing namo. Mga bato ang malibasog o pagmamaliyo ko. Luwas sa kami sa dayong kasubo. O Maria ay nasa Pilipinas. Panalipin kami sa mga katalaman. Aga-aga kami ngato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ugang among kagawasan. This time, we would like to request our Municipal Mayor, Mayor Attorney Nadia B. Emmanuel Ibe, and the members of Sangguniang Bayan to join our participants for the grand finale. And our barangay captains na nakikikaroon ang iba Kami sa dayong Masayaw sa pag-celebrate o pagpasalamat. We would also like to request Reverend Father Roberto Balsamo Jr. Father, please join us in our grand finale. mga katalaman. Aga-aga kami ngato sa maluluwas. And syempre would like to take this opportunity to request our board of judges to please join our participants for the grand finale. Kinig among mga pag-apo. Nagitan gayon sa kasing-kasing namo. Mga bato ang malibasog o pagmamaliyo. And we'd like to request our Hara ng Cantago 2023. Please guys, join us there. O Maria Ato mga audience, kung kabalo mo musayaw, pwede kayo. Muapil, gihagyan ang
salamat tayo sa pagtindog, tindog ka pamanayaw ng tanan. And while dancing, Sir Cristo, we can offer our prayers actually to our saint patron Saint Nuestra Señora de la Candelaria. Yes. Kayo't sa kasing-kasing ako. Go, Mayor! Once again, ladies and gentlemen, ready for the